Te, ngit-ngit na. Magkatag ng mga aswang karon. Street ang aswang? Sige, paminaw. Karon tama-tama kay nag-abot ang kahayag ug ngit-ngit. Sige. Nay isa ka bata. Nagpuyo sa isa ka payag. Karon ang bata niingon sa iyang mama. Ma! Asa man ka dito ko? Wala ka. Asa ko? Ako ka ma. Sabang ang mama nga. Nak, ayaw pa dito, nak. Kay ayaw ko. Oh. Ayaw. Oh. Ya. Bangit na maasa man ka ba? Ang aswang mawala ka. Oh. Ana ang mama. Ngak, ang aswang. Dili na sila wala. Oh. Dito ka nak. Oh. Adto ta nak. Oh. Ayaw. Oh. Yan ni ana ang bata. Ma, ngit-ngit na kayo. Kay pertin ng hayaga. Oh. Ablok na kayo. Niingon po ng bata ang iyang mama. Nak, nay nagkuskus sa tundungdong. La. Anak yang mama, yang anak. Akong tanawon, ma. Ikaw man ni ma, wala ko. Ay kung pasagili kay wala ka. Oh. Kulba no. Awa kulba no. Wala ko kasabot niyo.